Alright, what's up? Good morning mga par. May buntag sa tanan. So atong ma-advise diha sa atong mga kapwa content creator nga nagsugod pa lang no. Ang importante diha kung aduna kaya stable lang nga trabaho karon o niya ni suod ka pagka content creator. Ayaw ginaog pasagdi ang imuha nga trabaho nga naa nimo karon. Kung nga stable lang nga trabaho o niya nagpuyat na kag pag-ayo diri sa pagka-content creator, himuha adol nga kung content creator ka, break time ra gyud og excess nga oras lang gyud mo gamita aron na dili nimo mapasagdan ang imuha nga trabaho. Kay ang mahitabo niya base na wala pa gani hinuong ka ma-monetize, wa pagka mag-income og tarong diri sa pagka-content creator o nya nawa na nimo ang imong stable nga trabaho. Ayaw gyud himuha nga babag ang pagka-content creator aron mawa nimo ang imong source kay base nun niya og mapulan ra po ka pagka content creator kay kanira bang content creator ka grabe ka kapoy mga idol kung di ra ba gyud nimo ibutang sa imong kasing-kasing ug una-una kung sa imong nga buhaton stress kay na siya. Pero kung gi-enjoy ra nimo imong life nga mura ra goy na usab nga dili lang nimo ibutang sa imong una-una nga content creator na ka, ang imuha lang diha ugali na gyud nimo or imo na gyud nga kasanayan ang pag-post o mga video nga imuha gid original o niya paggamit gid nimo imuha nga original nga audio ang imuha ra gyud susi baya sa imong pagka-content creator. Mao na nga dapat ra gyud kung content creator ka mas mo click gyud kung kasanayan na nimo ang video nimo ipakita mali. Kumbaga dili ba ka plastikan mga idol. Ingon ana ra gyud ang life mga idol parang buhay. So shout out ninyo dihang tanan no nga sa kanunay nagasuporta sa matag usa isip usa ka content creator kay dili man gyud pwede nga kung content creator ka o niya focus lang ka kung kinsa imong nailhan diri napita. Okay, so naamay ning hatag nimo og stars, naamay ni subscribe nimo og wala, focus ka. Ang importante man gud diri mga idol kana man kung pag-credit sa mag-attack nimo mga starla okay kung tanay mo hatag nato kung wala okay gyapon kay ang focus nimo diri mga idol ma-monetize ra gyud ka kay kung ma-monetize na ka mga idol dihang bahina video ra gyud ang imuhang gisaligan mga post ra gyud nimo mag-income na gyud ka ana kaysa mag-focus ka mga idol nga magapas ka malain ka diha sa ubang content creator nimo nga ning hatag kag star lover o niya uha ka tagaisad kana siya sa imong paghatag na kay gi-after ana. So may magutong maghatag ka idol kung wa kay after ba. So naay mo hatag nimo wala goods gina siya kaya lagi sa kung gikaingon once na ma-monetize na ka matik na mag-income gyud ka sa matag video posting. So ayaw pagalakad nga magstay na lang ka diha na kana man kung pag-monetize nato sa stars mga idol advantage sana niya mga idol kung naay mo hatag nato income ka pero wala aw din mo ka income nya style sa uban kay mohatag sila kay gusto pud sila kay nigatag nila bausan sa sila og hatag dili na siya ingon ana mga idol kana man kung pagka receive og paghatag og sarla mga idol is way og appreciation na siya mga idol nga ning appreciate ka sa video sa usa ka tawo. So dili na siya pwede mga idol nga hatagan lang ka nga hatag lang nga in return nga gusto po nga hatagan ko siya o hatagan ko ka dili ingon ana idol sayop na siya kay malit sa AI ni Meta idol musamot na gyud nga dili gyud ta ana ma-monetize mga idol kana bitaw nga hatagan kang starla karon o niya in return hatag ko kada yung bawas og starla agi na nako na idol ang paghatag og starla o niya bawas og starla restriction mo ipaulian nato ana. So karon mag-usab na ta kay experience nato nga ingon ana. So kung naay mo hatag nimong starla ayaw dayon siya stock maybe tomorrow the other day pwede nimo siya nga kuan although maka-reply ka maka-response ka siya makapangayag kag salamat pero in other way nga paghatag niya starla stock na nimo siya then bawas dayon kag hatag og starla sayop na siya wrong way na siya og appreciation mga idol. So kung naihatag na imong starla karon then pwede kalamat niya ni appreciate ka siya paghatag pero katong imo siyang stock sayop gina siya mga idol
dapat yun kung akay ko dili nimo siya stock kung kinsa ra gyud mo labay sa imong wall mga idol ba mo bitaw na nga nguban mayngon sige man lang kog like sa imong video nya sa ako makay like dili na siya sayop sa imong nga FB friends or sa tao nga gina-like ka nimo idol nya wa ka response sa imong idol nagpasabot na nga wala gina na spread ni Meta sa wider audience ang imong nga videos kay kung na-spread pa na mga idol mugawas gina siyang wall o kana pagawas sa iyang wall mga idol imposible gina dili niya ma like idol or dili niya ma-appreciate kay ning appreciate ko ka sa iya mao na nga focus yung kaghimo og mga original video buhahan mo labay gina sa ilang FYP ang imong video so kung wala na sila ka-like bisag friends pa na nimo siya followers pa na siya nimo nagpasabot gina siya idol nga wala gina ma-spread ni Meta ang imuha nga video ngadto sa wider audience so wala pa siya pipila pa lang kapok ang iyaha nga gipadadaan or gipakita sa imuha nga video so dili pa tanan mo na nga dili ka ka-blame nga bisag if friends pa nimo followers pa nimo wala mo like or wala mo comment sa imong video wala na maabot sila kay ngano man kung content creator ka dili na kami still mang stock pa ni bisan kinsa dia kay imong nangayan so imo ha dia kung kinsa ang mulabay sa imong wall dili kay o kinsa imong stock ayaw bawal na siya restriction ang imong paulian na idol mo niya kay doon naman ta sa atong destination mga idol may buntag yun yung tanan o padayon lang ta gamon na ginato ang buhaton na ginato diri no nga malingaw lang ta sa atong gibuhat ayaw gyud og palabi og seryoso nga mao na imong fokusan kay bisan pa og na-monetize o wa ka na-monetize na abi ay pagka-demonetize ngano man ko diri sa content creation nga idol gamay ra nimong sipiat diri mabikil ka ni na magmahay ka anong gibiyaan mo imong trabaho gibaylo nimo sa pagka-content creator ito nga ang mayong gini mo kung content creator ka alalay lang ayaw pasubra tanang na sobra bawal idol muna tayo idol at ang kamera kasan oo alright may muntag na idol may muntag morning yeah way diradas mga idol punta ta sa itong destinasyon mga idol ito ang kamiguhan diri what's up morning good morning mga mga idol yeah alright kayo oh okay kay darling idol good morning happy to bisa kung sahod andoy pordoy lang gihapon okay kay darling so mga idol good morning yeah